Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw natong tanan no, adlaw karong Lunes, November 11 to 24 karon na mag-upload ta og kini ang akong suliran nga ang sender si Pangkoy, punto legal, punto medical ang iyang suliran. Kabahin kini sa iyang asawa og taga Consolacion Cebu ni siya, mga ka-DJ, mga ka-listeners ang nagpadala. Log di ta maglangan no, ato ng sugdan ang kini ang akong suliran. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Pangkoy. Hingkod ang pangidaron. Minyo og taga Consolacion Cebu. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamatay sa kong asawa, human siya magpaopera. Aron niyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ako na ang mayuma o niputos na kini sa imong matris, misis. O kinahanglan na kinang Operahan, Dok? Unsa nga klase sa operasyon, Dok? Kinahanglan ng tangtangon ang iyang matris. Kinuukupan ko'y. Wala ba'y laing paagi, Dok? Bata pa magudi akong asawa. 34 anyos pa ni siya. I'm sorry. Pero sa iyang kondisyon, wala tayong opsyon. Gawas lang yun sa pagtangtang siyang matris. Nga sa ato pa. Kay kuhaon man ang akong matres. Di nakit ko makaanak-anak, Dok. Mga gina, misis. Kay dili ka naman unya reglaho na ini. Koy! Niya, saran. Okay na lang, Dok. O yun na lang ko nga kuhaan sa matris ang akong asawa. Koy! Nagkadungog na ta sa gisulti sa doktor, di ba? Delikado ang imong kahimtang. Og operasyon na lang ang angay buhaton aron nga maluwas ka. Luok. Importante ka na ako, ani. Mao nga, magpa-opera na lang ka sa imong matris. Luok ko. Lord, magmalampuso lang untang operasyon sa kong asawa. Giyahi ang mga doktor sa ilang pagkabuhaton sa kong asawa. Sinuo ko, maluoy ka. Nagkinahanglan pa ko sa kong asawa.
Pangkoy, Oh, ma, kumusta naman si Ani? ampuanan pa, ma. Nana siya sa operating room, karon. Kayon sa man di ay nahitabo. Nganong kinahanglan man siyang operahan. Hindi putos na magud kuno ang iyang matris mayo, mama. Jesus, Ginoo ko. Mao pa. Mao nga kinahanglan gid siya nga operahan sa iyang matris sa daling panahon. Tangtangon na lang kuno ang iyang matris. Tabagi ko sa pag-ampo, ma. Ayaw ka balaka diha, Pangkoy. Maokey ra lagi si Ani. Kaluyan ra siya sa Ginoo. Ani? Salamat sa Ginoo nga. Okay lang imong operasyon. Pero na ko'y matres. Di na ta makaanak. Okay ra na. Ang importante nga, okay ra ka. Nakalabag na kasi imong operasyon. Pero, di na ta makaanak, Pangkoy. Dili na. Bata pa kayo nga akong asawa sa diyang gioperahan siya sa iyang matris. Tungod sa mayuma. 34 pa lang siya. Makaanak pa gidon tami, apan wa na mi laing choice gawa sa pagpatangtang na lang sa iyang matris. O gipasabot sa mi sa doktor sa mga posibleng side effects. Human makalabang ang akong asawa sa iyang operasyon. Ugon niya, Sakit sa kong upan ko eh. Mara naman mabuak. ani, Ano man eh, uy. Mara di na ako magwantang kasakit. di ba maunay sultis doktor? Nga usa sa mga side effects sa babae nga wa na matris, mao ang pagsakit sa uho. Pero grabe ang kasakit. Maramang kong mamatay sa kasakit. May padiag namatay na lang ko sa akong mayuma. Ay, so pagsulti sa man niya na, labyan man ganin natong ampo nga makalingkawas kara atong higayuna. Tungod sa imong mayuma. Pero makamatay masabning pagkasakita sa kong uho karon uy. Dali. Ipaway lang o na. Magtumar na kag kuan pain reliever. Aron nga makapaway ka ng pagsakit sa imong uho. Dali. Uy, naunsa man po di ay. May bation pa di ay siya man sa iyang operasyon. Pauman ko nun ay side effects ma sa babae nga wa na matris. Mao ba? Basin tungod tingali kay di naman siya reglahon ma. Ha? Ma, di ba ko na makadaot kang ani nga kanang dili na reglahon ma? Bata-bata pa mo guna siya. 34 pa guna siya. Layo pa untagay na siya nga magminopos. Na, wagid ko'y kalibutan ni Ana Pangkoy. Ang doktor agi mo inahibaw ni Ana. Pero, daghan man kog nahibawan. Ngawa man sa mga matres nga nabuhi raman sila. Pero may mga side effects lagi, ma. Aw, maog yun. Kaysa mo sugotag sa dili. Dili namang good na normal ang ilang lawas. Kay nakuhaan na good sila parte sa ilang lawas. Gioperahan na. Ma. Oh, niya. Kaon pa day. Iko anak. Day ani. Di na ko'y na kinabuhi apan ko'y. Di na ni maong kinabuhi. Di ang nailan ko ni mo. Pabugat na langgit ko ni mo. Permi na lang kong initog o. Sa puto na ko permi. Maong lami na lang isurrender ng kinabuhi aron dili na ko pabugat ni mo. Di na ka mag-antos na ako. Naluoy na ko sa kong asawa.
Nagtuo ko nga human sa operasyon, mauki na ang tanan. Mabalik na ang among kamalipayon. Apan murag dagool na mahinuon ug maayo ang akong asawa. Gipaningkamutan ako nga sabton siya. Apan siya na ang mibati og konsensya sa iyang mga gipakitang lihok. Labi na nga feeling niya at manuno na siya. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, gioperahan ang akong asawa sa iyang matres kay giputos na kuno kini sa mayuma. Ngano na itabo man ni? Nga bata pa man unta ang akong asawa. 34 anyos pa siya. Ikaduhang pangutana, dili ba makadaot sa akong asawa nga dili na siya reglahon sa matagbuan? Sa iyang pangidaron nga 34 anyos, dili ba delikado nga dili na siya dugon? Ikatulong pangutana, nagingon ang doktor nga ang side effect sa wanay matris kay magsakit ang uo. Sa tibuok na ba niniyang kinabuhi? Kay luoy naman ang akong asawa god. Ug normal pa ba ning sa puto na siya? Ikaupat ug katapusan. Unsa naman lay gidili nga pagkaon niya? Unsa may vitamins ug tambal para sa akong asawa? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pangkoy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra. Pakiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional o behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginariling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Classic pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O ba sa mong batan sa 3rd floor, C.R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Cebu. Ang atong makutlaw nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga pave your path with hope and good intention. Okay? So, maana siya, no? Ug sorry kayo, dili na to makauban karon si Atty. Eileen Bathan kay naay membro sa pamilya nga naay medical problem nga giatindiran karon ni attorney, no. So I hope nga maokira as soon as possible ang medical problem sa usa sa mga loved ones ni Atty. Eileen Bathan sa iyang pamilya, na. So mayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuunan all over the world, no. Ug nalagyan ko'y basahon rin. Dugay na kay kayo nilang gisulat, pero usaon man ma'am nga na-misplace na ko sa akong sakyanan, yan ang limpyo ko, nakita na ko ng bawang papel. So sorry kayo, na-delayed kinig maayo ning akong i-grade karong adlawan. No? So bayang pagpaminaw sa atong mga gwapo o gwapa nga mga workers diya sa atong Brotherhood Health Center Basak sa Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong gwapa nga midwife diya si Ma'am Lubis Minda Balabo, atong nurse si Cristina Murillo, atong doctor diya Doktora Priya Basi, atong mga barangay health workers Arlene Abapo Almini, Alma Fe Navarro, Elvera Acosta, Rosana Abus, Olga Mirafuentes, Van Philip Leonardo, Ada Jimenez, Walden Quiroga, Madel Cornelius, Hilin Liaguso, Erlinda Ponce ug Priscilla Cruz. Mayong pagpaminaw. Ug atong mga psycher empleyado diya sa across the road diya sa San Nicolas, no. Mayong pagpaminaw sa atong mga nurses diya, si Para, si Derek, atong mga admin staff, si Rachel ug si Myra, atong mga attendant diya, no. Ito lang pahingandan nila mga ngalan, no? Si Lito, si Michael, Peter, siapa na diya? Inday, nalimot ako suban. Basta mayong pagpaminaw o bag-ulang media sa nangila sa J-Park Island Resort sa Lapu-Lapu City. Mayong pagpaminaw diya sa mga empleyado diyan, binagyod si Crisia Marie Usabel o si Emma, no, wako kukuha si mong pangalan, mga apelyido o mga taga Tabuelan, Cebu, mga Luyaw family, Distel family, no, mga Luyaw family, si Kinner, si Victorino,
Estrella, Victor ug Karin, ha? Mayong pagpaminaw. Di si Mistro to Nistor and Linda dia sa Joseph Hardware Lumber, no, dia sa Milinilla. Ug si Micah Kay sa Tuyan Naga. O si Mistro to Justin Sasan Inday Abiliada sa Labangon. Ayong pagpaminaw. Okay, so punto medikal kita karong adlaw. Sa atong nabatig na sa drama ang pangutana ni atong magsisinder nga si Pansoy. 35 years old, taga Konsolasyon, Cebu, minyo ni si Pankoy. May tungkol kini sa iyang asawa nga problema nga na ako noy mayuma, no? So may kamot lagog ko matubag na ko ng imong mga pangutana. Unang pangutana ni Pansoy, gioperahan ang akong asawa sa iyang matres kay giputos na kuno ni sa mayuma. Nganong nahitabo man ni sa akong asawa nga bata pa man unta siya, 34 years old pa man unta siya, no? So kining mayuma manggod sa ato nang ginahisgutan sa unang mga pagsibya nga susama aning problema ha, usa kini siya ka tumor sa around the uterus, sa uterus ni siya, no? Usually non-cancerous ni siya. Kung pasagdan, siyempre delikado pod nga basin og mo deteriorate nga mahimo nga malignant, no? Daghang mga hinungdan ni ani kung magkaanam na ang edad, taas pod ang kuan, ang risgo nga magkamayuma ang sa kababaye nga ang iyang diet, no? Kinahanglan nga kanang careful po siya sa iyang diet, no? Na kunong mga diet, kunong daghang mga kanang karne, risgo po na, no? Ug kulang ta sa mga kinahanglan nga mga bitamina. So mao na nga walay ginapili nga edad ni siya kuan. Ang imong asawa 34 years old, so nung masud na ni siya sa inunta risk group, no? Risky nga grupo. Ikaduhang pangutana, dili ba makadaot sa akong asawa nga dili na siya tungahan sa iyang rigda matag buwan, sa iyang pangindaron nga 34 years old, dili ba delikado ni nga dili na siya dugon. So expected na siya nga kung makuhaan na nagikuha gid ng imong uterus, no, maapektuhan gid ang imong ang rigla sa babae, no. So unsa may mga simptomas sa usa ka babae nga naay mayuma? Of course naay mga bleeding diha, mga spotting na more often than not ma-infertile ni siya. Nga posible nga taas ang risgo nga magka-miscarriage, no? Ano siya problema siyang pag-ihi, pag-move siya ang bowel, ug naay sex contact, naay pain dihang dapita. Kanya ang iyang pag-ihi frequent nya, painful ang iyang pag-ihi, no? Kanya kung imong duso ang iyang lower abdomen, mo feel siya og pain, no? Kanya mapiktuhan po ang iyang menstruation. As we all know, the normal menstrual cycle is every 28 to 31 days. So, mga babae nga na mga problema sa ilang sexual reproductive organs, expected na siya nga na ay abnormality sa frequency sa ilang monthly menstruation, no? For hormonal ni siya ug expected na siya Pansoy, no? Ikatulong pangutana, nagingon ang doktor nga ang side effect sa wala na mattress kay magsakit ang ulo. Sa tibuok na ba niyang kinabuhi kay luoy manggod ang akong asawa ug normal ra ba nga saputon siya? No, anything nga ma-alter sa atong lawas, mag-expect yung tag na ay mga pain dihang dapita, dili lang ang ulo, kung dili ang other parts sa atong lawas. If we are not feeling well, siyempre, anxious ka, stress ka, so mo na nga short-tempered sa puton. Kaya ito na lang pong isabto ng mga babae nga na-underwent o itawag mo ganyan mo sa pagtuon sa medicine og hysterectomy, no, removal of the uterus, no. Kung sa may mga alibyo ani, advice sila nang imong kuan na Pankoy, no, advice sila nga limit lang sa pag-inom og caffeinated drinks ug basi mag-inom-inom po siya mga alcoholic drinks, i-limit lang, no. Okay nya mas maayo gyud og muduol mo
gynecologist regularly para nga ma-monitor ang progress sa iyang kahimtang, no? Advise your wife to take a lot of vitamin A. Kung sa may vitamin A sources, yung mga vegetables, fruits, isda, no? Vitamin D. Makuha na yung vitamin D na to kung magpainit ta. Hindi lang po kayo good food. Init kayo, may stroke po taog subor na po, no? Ikaw pa ito ko tapos ang pangutan, unsa may ginadili nga pagkaon niya, unsa may vitamins, mo na ako naisgutan, while ago. Ug tambal alang sa akong asawa. Kung ang ginaingon, you advise her to take lot of green leafy vegetables, no? Onya, kanang avoid mga karne kung mahimo, no? Avoid mga karne kay makasamot na siya og problema sa kuan. Kini nga posible pod nga naay mga problema sa blood supply diyan dapita. Relax, relax. Makompromise pod ang functioning sa utero sa babae nga na-underwent og hysterectomy. So sabton lang nato ni sila nga sa puton, di na gid para sa una nga kuan kanang maayo og mood. So moody ni sila onya katong giingon nimong concern nga expected nga ma-irregular ang ilang menstrual cycle. Alright, so not na kay nagkutlo nga pagtulunan karong adlaw pankoy, no, sa Konsolasyon Cebu ngadto sa libuan, millions nga laminaw sa atong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ra gyud ko kami ni ato ni Ellen Batan nga makahatag mi kahayag kadasig solusyon sa mga problema nga inyong ipadangat ri kanamo. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman, daghang salamat ug maayo.